Okay, boy na gala, maayong bunta. Goga, kumusta mong tanan? Adlong Domingo, mga higala. Unang adlaw sa simana, no? Oga uh, kumusta mo diha sa ato nga mga higala ang tikaminaw, mga viewers na to. Goga, uh, diha po sa nasun, maayong gabi, maayong udto, maayong hapon. o ang ubas sa hapon kay naamay na kaparehas po ng oras na ito sa Hong Kong mga mga orang oras sa ato dili sa Pilipinas mga kaigsunan uh, pero sa Canada, sa US, sa uban pa din ang mga dapit sa gawa sa naso ng kalalahe ang mga oras no? maong uh, atong pagpanimbaya atong kumusta mong tanan mga higala mga Oga uh, sa uh, makausap pa ah, kaniya Brother uh, June uh, de la Pina may uban kaniya sa sakauras nga pagko kabildo may tungod igsuon sa balaang kasulatan no may tungod may ganas mga tagnas Biblia nga adunay mga tagna sa Biblia magigsuonan nga mo giingon ba sa ato nga uh, mga nga Apostolis apostoles o sa mga propeta nga ang mga tinago sa Dios ipadayag niya ngadto sa iyang mga manalagna kana sa sumala pa sa Amos tres gani ngani ang pagbuhat sa <coughs> ah, matupan ni Pablo sumala pa sa Episo na kandereo, dos Episo 2 bersikulo nga ang ah, matuod nga iglesia gitukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o ang mga propita. Apil di ano, mga apostoles, mga propita. Nga niini si Kristo mao ang uluhang batos pamag-ang. Meaning, nga ang matuod nga relihiyon o matuod nga pundok, nagtuo og propita. Dili mahimo isuon nga ang matuod nga pundok walay propita, walay manalagna. Oh, Di sad pwede nga ang matuod nga pundok mubulag mubulag sa pagtulunan sa mga apostolis. Kay bawo mo nga katong 12 ka ang mo gito ang banuban ni sa pagsangyaw pag pagministeryo o katong 12 ka mga apostolis. Ikatulo di pud pwede nga ang matuod nga iglesia mubuwag pud sa pagtulunan ni Kristo. Kasi Kristo ra ba ang gitawag nga ulo. Ulo, uluhang bato sa mag mo na nga kini ato pagtuon karon ato taga ag at pagdagat kini mga tagnas biblia mga kaisuunan nga aduni tagna diha pagisgutan kini at tuon ta sa gitawag nga tagna ni uh, propeta Isayas ha o sa may giingon ni propeta Isayas sa tagna hmm? may tungod sa mga tao nga naggaon og mga mananap nga mahugaw at least nga masayod ta kay miingon na bagin ang ubarison nga ah, kana abra da ang tugon ra maguna hmm. ang pagdili daw sa pagkaon mga mananap nga mahugaw labi na nang baboy da ang tugon ra pagabos pag abos sa bag-o wala nah. na mo mga opinion ah, sa <coughs> kumakaon og mga baboy Now karon ang pautan na isuon ni, <coughs> ni atas tagna ni Sayas sa Isaiah 66, 15 paingon sa 17, nagtag na si uh, Propita Isaiah sa mga dangatan. Oh, sa dangatan sa mga tao nga dili mangundang o kaon o mga mananap ng mahugaw, mangundang o kaon o baboy, tagna gina siya. Now, atong analyzon ang tagna ni Propita Isaiah. Kahit kung di ita mutuos tagna, sa mga manalagna magisunan kung magmatupad matupad nila mag bungol kita sa mga tagna sa mga propita or sa mga sultis propita matod pa ni Ginoong Isus sa Lucas 24 versikulo 25 na igiingon din eh. Lucas 24 versikulo 25 ah. sumala pa sa iyang pahayag din ng eh, mga igala nga kinahanglan daw nga atong tuuhan ang mga manalagna ang mga propita. Ano? O Jesus, may kanila. O mga taong buang-buang, kinsang makasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti gi sa mga propita. Rabi, no? ingo si Kristo nga, kung ang tao dili mutuo sa mga sultis propita, taong guntag buang-buang mga Muna ang kunin mong taga-apataga, naas ang tugon ang daghan ng mga propita. Oh, propita Isayas, propita Jeremias, propita Malakas, mga minor prophets, o oh, niya Daniel, propita Lagyapon. <coughs> so daghan diya ng mga propita gisgutan sa balaang kasulatan. O kining iyang mga sinulat, mga higala, dapat di siyang tuuhan na to kay kung di tuo mutuo daw at pa ni Kristo, tagon tan niya buang buang. Kung di ka mutuos, mga propeta. Mga pita ng oban ng mga pundok ito nga dili mutuo o tugon, ang ilang pitang wali, kulang. Ang ilang mensahe, kulang. Kaya di na sila mga mutuo o gantugon, kay ang ilang pagtuon pulos pukos sa bagong tugon na o niya gibiyaan na iksuon ang daan tugon. Kay naaliha matupalagin nila na wala na ni daan tugon matupas sa uban, ng Tapi karon kasi da na mas bagong tugon. Sa bagong tugon gisgutan dia nga ang tibuo kasulatan. Gito ga sa kini may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Unsa daw tibuo kasulatan? Meaning kung tibuo kasulatan na ang Old and New Testament. Nga sa ato pa kung ikaw magawali, kung ikaw musutis mga tao, gamita ang daang tugon, gamita ang bagong tugon sa pagtudlo ng atus mga tao. Tungod kay naapos daang tugon, kay gingong nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios O kining tibuok kasulatan, nalangkob niya sa duha, di, daang tugon o bagong tugon. Muna nga ang uban ng mga pundok may galang na napukos sa bagong tugon, ang ilang wali kulang sila gwinalihan. Nga naman, tungod kay naas na tugon ang mga propesya, mga tagna sa balang kasulatan, nga, mga hit, nga mahitabo sa so, umalabot ka panahon. Nga mula ba'y pagkanis pa tugon? Ang tagna sa daan tugon isuon sa mga propeta, may tagna diha nga natuman sa bagong tugon, o apoy tagna diha nga wala pa matuman sa bagong tugon, o kinimatuman lang sa bagong langit o yuta bagong kalibutan. Muna nga atas mga tagna magtuon karon. Una atong an kining tagna ni manalag na Isayas may tungon sa mga tawo nga nagkaon og karim baboy. Yeah. Ato basa na. <clears throat> Para ato gintunan an pag-ayo sa mga naminaw magsalat sa mga viewers o oh, kung naamu ako na nagtanaw mo kung sa mga adventista uh, i-share itong live sa inyong mga amigo mahigala sa abroad sa uh, mga kasilinganan, di Pilipinas, aron ba nga mahibalo po sila nga sa kanilang ingon nga bisan pag huwag ka magwali, kabalo na sila o nakatabang kas minsahe. Now, tuon tas tagna, unang tun anato to, tagna ni Propeta Isayas, may tungo sa mga nga nagkaon sa karing baboy. Yeah. <coughs> Isayas 66, versikulo 15, paingon sa 22, uh, 17. Ngayon <coughs> kay ani karon si ubang mo anhi uban ang kalayo o ang iya makaro may sama sa alimpolos o aron sa paghamtang sa iyang kasuko uban sa kabangis o ng iyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo so may tag na igsuon ni Prophet Isaiah nga sa umalabot sa katapusang panahon mo ang Ginoo ha mo ang Ginoo nga puno sa kasuko puno sa kabangis unya ang iyang igsuon o nagitawag nga buhaton niya magpahamtang siya sa iyang kasuko o kabangis ng atos mga tao. Ngunit tagna ni Propeta Esayas. This Kay pinaagi sa kalayo. Si ba mo pahamtang sa o pinaagi sa ispada ibabaw sa tanang unod o ang mga pinatay ni Yoba daghan. So may tagna sa Biblia nga ang gamiton sa pagpatay sa si ginoos sa mga tao di na tubig kalayo na. Mao sa una nga sadya nga naglunop, bilunupan ang kalibutan, naghimo ang Ginoo pagkigsaad. Nga ang timaan si ang saad nga di na nako laglagon ang mga tao tubig. Ang timaan diha kanang balangaw. O kanang balangaw kanang bangaw rinbo. Kung makita nato so ng rinbo ang bangaw o balangaw, buti pasabot nga adunay promise sa Ginoo nga ang kalibutan di na niya naglagon or ang mga taong dautan di na may tabo nga naglagon pa niya pinagis lunop. Ang iya iso ang gisulti nga wala na ro'y lunop di na mo mga matay sa tubig ang mupatay sa mga taong dautan kalayo na di na tubig. mo naas Biblia mga No? So, yun ang bersikulo nga daghan ang ipatay sa ginoo o, o ang igamit sa pagpatay mao ang kalayo. Uh, ah, 17. Kinsa ba iyang ipatay? Muna itong usang atong tanawon din sa besikulo may galaki. Ka Muna yung kanteks. Kanto nagabalaan sa ilang kaugalingon o nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag sa mga tanaman sa luyo sa usa diha taliwala tanaman sa luyo. Taliwala o nagkaon og mga dulong tanan. no? Nagkaon og mga unod sa baboy og mga mananap nga mga mahugaw magdungan sila sa pagkamatay nagingon ang ginoo. Nag-iingos, may gala. Nga, kadton nga balaan sa nang galingon o nga putes nang galingon aron sa pagadto sa matanaman luyos diya taliwala nagkaon sa karning baboy og uban pang mga butang dulom tanan sunugon sa Ginoo sumala pa sa magsuon nga bersikulos Biblia. Okay, klaro na. Nangadto sa mga Dios-Dios. Nagbalaan silang galingon nagtuo sila nga balaan na sila kaya nang atubang sila mga larawan, mga santos nagtuo sila nga ang ilang mga salat na ngawala na o niya sila o karning baboy niingon ang bersikulo nga silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan saan uh, nag nagingon ang ginoo nakaran ang tagnas Biblia nga ang nagkaon sa karning baboy o uban pang mananap na mahugaw Sunogon sa Ginoo sa katapusang panahon katapusang mga adlaw ang buti sabot nga panahon ni Kristo o panahon sa mga apostoles ang tagna sa Biblia nga sunogon ang nagkaos baboy na sila na ang mga apostoles ang mga tao igsuon mga ang mga apostoles nagwali gina nagwali na sila panahon sa mga apostolis nga ang baboy dili ipakaon nagwali sila nga ang mga isda nga wala dili ipakaon nagwali sila nga ang mananap nga tibuok ang kuko dili ipakaon ang dugo dili ipakaon ila nang giwalis mga apostolis uh -huh. so atong batayan nga ang tagna ni propeta Isayas, panahon sa pagtugon aktibo na tungod kay wala pa ba't ang katapusan Oh, wala, wala pa niya patang katapusan. So, ang tag na diha, puti pa sabot, nga kung si Kristo nagsugo sa mga apostolis, nga tuluan ang mga tao sa tanang sugo sa Dios o nagsudis Pablo, nga kinahanglan sa atong pagwali, iapil ang mga propita o manalagna, ang buot ipasabot mga kaigsuunan na ang tagna sa Dios sa Isayas na ang tanan nagkaon sa karimbaboy sunugon sa tapusan mga adlaw ang mga apostolis na balo sila anak. oh, kaya na balo man ang mga apostolis ilan ang gisultis mga tao ilan ang giwali sa mga tao nga ang mananap ng mahugaw dili ipakaon ang dugo dili ipakaon gisulti na igsuon sa mga apostolis. Hmm. Ano Tistingan tagbasa ha? og tinuod ba nga ang mga apostolos nagwali aning baboy di ipakaon? Kami na ba ng uban nga brad? Wala man sa bagong tugon. Wala naman na. Oo. Oh, na naman sa ginoo. So ang buti pa sa botong wala na. Ginluan na sa ginoo ang mga mananap pag mahugaw. Ang mga apostolos nagwali. Unta nga. Kaon na tag-baboy, Kaon na tag isda ng walay himbis. Kaon na tag-dugo ngano wala mo sila magwali, naghiluan ang mga silang tugon. Kaya imposible Nga niingon raba ang mga apostolis buhat 5 versikulo 29 Nga unahon na mo pagsugot ang Dios inay ang mga tao. Subot pa pasabot. Nga bisag mo ingon mo isuor nga limpyo na, di igin mo ang mga apostolis. Kaya wala ba mo ingon na ginoong nga limpyo na ang baboy? O ang niingon di katurmang mga kumakaon sa mga uh, si Ipde, o oh, mga RCC mo oh, mga ono ka baboy sila magibingon ng limpyo na oh so kota na nagwali ba mga apostolis aduna ba mga pahibalo nga dili pa kaon na karing baboy at isdi nga ha sa Biblia mga kaigsuonan kay ke, ang uban ko mong kumpiyansa lang O man, mutuo lang po, nagilimpiyohan na sa ginoo brad, kaya matay naman ginoo, kalooy po sa ginoo, nga dugo, nagilimpiyo, namatay siya o niya, ang kipagamatyan, katurang mananap, na mahugaw. nga mahugaw, Nya di pagin mabasa ang ilang kitawag ng opinion. Bintahon ta kung mabasa ang opinion. Ang ilang mga explanation, mabasa nga, na bang mabasa ba nga, ang kamatayo ni Kristo, alang sa sala sa mga tao, o sa mga mananap, nga mahugaw. Na wala man, specific man, Uno Pedro 3 versikulo 18, matod pa niya nga si Kristo na matay sa magkaosa alang sa sala sa mga tao. Mga tanawara, alang sala sa mga tao. O niya, pag-ingon din sa Elbihanon, uh, 9 versikulo 28, na adinig-ingon si Biblia, at sa, at sa masahon, Hebrihanon 9 Bersikulo 28, na ingon din eh, maumano sa si Kristo, Kristo tapos makahalad sa makaosa, araw sa pagkuha, sa mga sala sa daghan ng mga tao. Klaro ka bisikulo? Aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao, mutong ha sa ikaduha. Wala na labot ang sala, kundi li ang pagluwas na lang kanila sa mga tao nga nagpaabot kaniya nga matingwa on gayon. Hmm. Klaro ang bisikulo, nga si Kristo na matay alang sa sala sa daghang mga tao. Wala may nga ng bisikulo nga namatay siya sa daghang mga mananap na mahugaw. Muna nga, ka mahugaw. mo nga kana inyong opinion di nga si Kristo kaya namatay naman, na gilansang na mas krus, na limpyo na ang mga mananap ng mahugaw, but but na oy di na tinuod oh mo na kita isuon nga inyo ra ginang kaugalingon nga interpretasyon inyo rang kaugalingon ng explanation pero ang Biblia silent ana wala magsulti sa ng bersikulo sa Biblia nga si Kristo namatay alang sa mga mananap na mahugaw. Now, nga mahugaw. Ngayon niya, Nagsulti ba ka ang mga apostolis nga dili ipakaon ang baboy? Atong karohon eh. Kaya parang yun sa mga tao nga naminaw mga ng kaisunan. Distingan ah, istingan, tagbasa ha. Buhat. Ah, 15. Yeah. Sige ingon sa buhat 15 samao sa maong ah, ah, si Biblia mga higala, nagiingon dyan. Ano na ano ito ah, para maklaro ng ano, pinibagayo. Sa buhat 15, versikulo 21, na hindi ingon dali. O, Or, so good ah, uh, O Santiago, may panayon, pagsulti ang akong hunahuna mao nga nato sa mukon ang mga dili hudiyo nga midawat sa Dios unsa maning dili mga hudiyo mauna sila ang mga hintil. Oh ang mga hintil daw nga matod pa ni tuo sa mensahe di na sa mukon no. o sabot pasabot sa pulong nga dili sa mukon na naisumpay diha hmm. para gin mahibal an gid pag ayo hmm. e gin ato tuon mo eh, no ah so ang dili udio mo na sila ang mga hintil ang gipasabot sa mo igsuon nga bersikulos biblia hmm. Tinood bagha nga ang dili hudiyo diwa mga hintil? At sa English. Kaya bisaya manto. to. E Ingon si San Juan, at Santiago, ato ng uh, ang mga dili hudiyo nga mituos Dios, mituos binsay, di na to sa Mokon kung sama ng dili hudiyo. English version. Ingon e dire, Acts uh, 15 verse 19. Oh. And so my judgment is that we should not insist that the Gentiles who turn to God must obey our Jewish laws. So, di na sa di na ilang mutuo sila sa balaod sa mga hudyo. Apan unsa may solusyon? Solusyon na yung andere. Hino noa, ane Ato silang sulatan. So, di na sila atuon mga personalon pa. Ang trabaho diha ila na lang sulatan. Unsa may isulat dito? sa mga hintil. Ano yan? Pino no, no a, ato silang sulatan nga dili sila mangaon o mga, mga mahugaw kalanon. A, ingon sa Tiago, ato silang sulatan, di lang ito atuon dito, di lang ang mga hintil nga midawat sa mensahe, ato na silang sulatan nga dili sila mangaon o mahugaw kalan kalanon. Dili sila mukaon o dugo Iba, klaro ang bersikulo mga kaigsuonan oh klaro ang bersikulo nga dili sila sulatan sila nga dili sila mga on og mga mahugang pagkaon kinsa may sulatan ang mga hintil sunod ang dugo dili ipakaon sa Ginoo sulatan sila karon kay pitin naghanang mga kinsa man yung mga og dugo mga Roman Katolik mga og dugo na kusog na mga og dinuguan unya ang ilang ka biblia nagsulti biot gitawag nga maayong balita biblia nga dili lagi pakan ng dugo dili pakanon og mananap nga mahug, ah, mga, mga pagkaon nga mahugaw Unang mga on gyud sila mo nay gipasabot mga. ang ilang matuba ang ilang giangkon kuno nga sila nag sa biblia sila rapod ang niguba sa nag compile nga naman ang dugo dili ipakaon o karon asila na sila sa mga dinuguan. Huwag yan pong kapasar. Sunod, ayaw pagkaon sa mga mananap na mahugaw. Kaon ka po sila. Paguntugod na niya, din na O, oh. buti pa nga ang mga apostolis na sayod, nga adun mga mga mananap na mahugaw, nga dili ipakaon. Panahon, panahon nila. Ah, panahon nila, ha? o nga, bad, daan man a man na, sa, daan, sa daan daan man na, sa bago, naman dili oy mga apostoles gani ka sulat pagani nga ang mga hintil nga nito os pulong si Ginoo ato silang sulatan nga dili mgaon sa mga mahugaw pagkaon dili mo kaon og dugo gibutang mo gani sa Biblia unya buhat ba uh, 15 oh bersikulo 19 sunod bersikulo kaya sukad pa sa karaang kapanahonan, matabas mga apostolis, sukad pa sa kapanahonan si Moises aduna na iyang mga tigmantala ni, ni mataglungsod. Oh, sanglit ang iyang mga sinulat. Ah, oh, bantay ha? Ang sinulat ni Moises daw ginabasa sa mga simbahan sa tanang adlaw igpapahulay. Grabe nga bersikulo na anay tigmantala si Mrs. sa matag lungsod na ang iyang mga sinulat gibasa matag adlong sabado. Karon, nagawante mo, unsa may gisulat ni Mrs. Unsa mang libruha ang gisulat ni Mrs. nga naas Biblia. Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Lima kalibro sa ato ba kining lima kalibro igsuon nga gisulat ni Moises gibasa ni ah, gibasa ni matag sabado sa mga simbahan oh nang kung gibasa ang mga sinulat ni Moises sa matag simbahan panahon sa bagong tugon so ilang nabasa nito o sa men nabasa, nabasa nila nabasa nila nga dili pagkaon ng karing baboy nabasa nila nga ang mga mananap mga dili pakaon kay gibasa man ang sinulat ni Moises Nabasa po nila nga ang dugo dili pa kaon. Ila pong gibasa, gipebalo po nila nga adunay na pulok kasugo kay kanang Ten Commandments na amana sa libro ni Moses. oh, gibasa po niya nga ang Sabado adlaw ni nga pagsimba. Naputang dia sa, sa libro ni Moses. O, oh, sa ato pa ang punto mga kaigsuunan. Nga kining lima kalibro panahon sa mga apostolis, gisangyaw nis mga apostolis, gibasanis mga simbahan. So, klaro, nga ang mga apostolis, nangwali sila. Nga ang baboy dili pakaon. Nagwali sila, nga, so, nga uh, hugaw ang mga mananap. O, na ay mananap nga ng mahugaw, nasa siya mananap ng hindo. Nagwali sila nga ang mga tao mutuman sa nabulok kasugo. O, nagwali po sila egsoon nga ang Dios ni sa like, Sabado. So, anak sa libro ni Moses. <coughs> Mao nga panas sa aktibo sila. Nahibalo ang mga apostolis nga naay dili pakaon. Karon, ang pangutana may gala. Ningon ang bersikulo nga ang tag na sunugon sa tapusan ng mga adlaw. Ang nagkaon sa karing baboy. Muna nga, walay gigrawn, walay ligon nga ebidensya sa mga RCC kung si IPD. Nga miingon na sila nga ang baboy limpyo na ipakaon na panahos sa kon Kung ano kayo suon sa Batul pa diha. 2 Korinto 6, 17-18. Nihang Panggula ka kanila, og magpalain ka kanila, og ayaw na ka paghikap og mahugaw, o paghinangpuno ka mo. San Pablo, nga mugawas na muguwa ka diha. ayaw, paghikap, og mahugaw. unsa man niyang mahugaw, nga nasibliya, na di asibliya ka ang baboy. Ang baboy, hugaw, ginoo. Ayaw na, ayaw paghikap. Muna siya, o paghinang ko kamo o kamo mahimong ako mga anak kay bagi-laki o ako mahimong inyong amahan nag-ingon ang labing gamahanan nga Dios. Sa pa naas ba tugon gihapon nga di ta pakanon di pahikapon sa mga mananap nga mahugaw. Karon, ingon sa 1 Corinthians 15 nga ka kumaon kamo nga anaas baligianan sa mga kanunon Ngano ka nga giingon mas Pablo nga kaon mo smakan onon na bisag unsa nga naa merkado basta kan onon pwede tang mukaon. Ngano ka nga may pulong kan onon bisigutan diha. Tungod kena na ay dili onon. Unsang man ning mga mananap nga dili onon? Kadtong mga mga, mga mananap nga mahugaw mo nay onon. So pag iyon ni Pablo nga kaon mo kamo sa mga, man, ah, mga mananap nga kan onon nga nasa merkado Ang buti pasabot eh, ni Apostol Pablo, kadtong mga mananap nga gitugot sa Ginoo, moto siya makan unon. Pero ang mga mananap nga wala itugot sa Ginoo, dili sila kanunon. unon. Dili sila kanunon sa mga matubad diha pinili ang katawhan sa Ginoo. Nga naman, kay sa wala pa siya magsugo ani. Eh, siya. Nga ang katauhan sa Ginoo dili pakanon kanon sa mananap nga mahugaw. Wala mingon nga ang hudyo di pa kanon. Wala na oy. Wala mingon nga ang mga SDA mo di pa kanon. Kung dili, kung ni ang kunta nga kita katauhan si Ginoo, di kita mangaon. on. Nga. Diyotor, Kay ika mao ang usa ka katauhan nga balaan niyo bang imong Dios og siyo Uba nagpili kanimo mo kang usak ka katauhan nga maangkon alang sa iyang kagalingon ibabaw sa tanang katauhan nga na ibabaw sa naong sayuta sa gingon ni nga kita daw o ang katauhan daw nga giangkon sa si ginoo nga balaan ang katauhan daw nga giangkon nga, nga pinili nga iyang kagalingon katauhan ayaw pagkaon sa mga pagkaon nga hugaw sa ito pa ang dili pakanon sa mananap nga mahugaw labi na ang baboy kadtong katauhan sa Dios wala ingon nga ang dili pakanon kadto ang mga Hudiyo ang gibutan diha kadtong katauhan, si Now, yung katauhan si sa Ginoo no kinsa man katauhan sa Ginoo unsa may nga kita mga tao sa si Ginoo ta na nasa Bible 14 12 nga kinahanglan nga hutay ang katauhan sa Dios o maos mao sila ang nagtuman sa mga sugo sa Dios ang katauhan das Dios katong mutuman sa sugos Ginoo nakaran ko aton lapaso si na sa Ginoo katauhan ta siyawa di aduha ko maguna may katauhan sa Dios og naa si e katauhan sa yawa ang musupak sa balaod sa si Ginoo katauhan sa yawa ang mutuman sa balaod sa si Ginoo katauhan sa Dios ana asa mo na paingon Ganahan mo taogon mo kat anak mo siyawa Ganahan mo taogon mo katawas Dios. O katawan siyawa Yawa pagka problema ang Karon. Sa ato pa ni atas gitawag nga tagna. Karon sa amay tabo. Nga sunogon ang mga tao nga nagkaos karing baboy. Tiglo tigso na nga ang Isayas dili siya past tense, Buti sabot nga atong ginahimok kada adlaw. Kaya tungon sa bersikulo nga ingon ang tanan nga nagkaon. O, oh, wala nga ang tanan nga nakakaon. Kaya kung mini nakakaon, maapil gaya pong sunog, Wagi, ang tao nga niundang nakaon, nakakaon, nakakaon sa una, nga niundang kaon, maapil pong sunog. Kaya ang bersikulo, kung nahitabo pa nga, ang tanang nakakaon di man ang tanan nga nagkaon buti pa sabot nga atong ginabuhat karon sige tagkaon ni e undang sunugon sa kalayo nus ama nga sunugon pagaysoonan sa Biblia adunay gitaw kami sa sikan kami wala pay sunugon dias Ginoo nga nagkaos karing baboy sa tinuod lang. Mo na nga kon mo kasunugon ang mga tao nga nagkaos baboy sa ikaduhang pagbalik ni Kristo dili na tinuod tungod kay sa pagbalik ni Kristo may gigsuonan wala pay sunog tibo kalibutan dili pa na panahon nga sunugon ang tibo kalibutan sa pagbalik ni Sikan kaming ngano man na i-prove diha unang t 4 bersikulo 16 kay ang ginoo mo unya ang mana gikan sa langit idubanan og singgit sa pagsugo og tawag sa puno manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay niya kang Kristo muuna sa pagpamangon oh og kita nga mga buhi pang may pagkasakgaon sa Ginoo dadun paingos langit kauban sa mga tao nangamatay nga mga tao matarong ang purpose ni Kristo nga pag-abot ni sikan kami ang purpose niya kuhaon niya ang tanang taos, kalibutan nga matarong apil ang buhi so pagbalik ni Kristo igsuon duha ka klase ang buhi niya adun na, na, na buhi nga daotan og na buhi nga matarong titlo din sana buhi nga daotan og buhi nga matarong kinsa man ni mga daotan nga buhi kadto na sige sa Ginoo So ang maabtan sa si Ginoo nga mga daotan nga buhi mao ni buhaton niya dos at Thessalonica tutan na para masabtan pag to ang bangong bersikulo may gala dos Thessalonica dos bersikulo otso, ya Onya ogaling ang masupilon igapadayag na o kini pagapatyo ni Ginoong Hesus pinaagi si ginawa si ang baba o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Meaning nga sa pag-abot ni Kristo na apa si Nga mga dautan nga buhi. Mabuta nang ang Biblia may gala ang second coming close of provision. Ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo mauusa ka paagi sa pagsira sa kaluwasan. Muna nga samtang wala pa sa kabalik oh, gawag siya balik mo na ako pag inulusol mo aron mapala ang inyong mga sala buhat 3 versiko 19 unsa daw kinahanglan kitay unang mabalik sa kinoo dili siya kaya kung si Kristo nangani ang makaunag balik maulahita impas kita laglag kita nga naman pag abot ni Kristo patay man Ah, duha ang tanawang ni Kristo niya. Pag-abot ni Kristo ang patay banhaon. Sunod, ang buhi ng daotan patyon. Maunay trabaho ni Kristo pag-abot niya. Dili pa niya ang mga nangamatay. Nga naman, so, ang mga nangamatay ng na daotan, apil ang nagkaos karing baboy, apil ang mga palahubog, apil ang mga sugarol, apil ang nagyukbo uh, o maribulto, apil ang wala upahulig like, sa bado sunugon sila sa kalayo dili pa ang pagbalis Ginoo kung dili human ang usa ka libo ka tuig nga bakasyon sa matarong nga langit og human sa 1000 years ay ha pa ang mga tao nga mga daotan tingali mo mo nga para usay proy nimo na usay proy nimo nga ang mga daotan di pa sunugon kan kami hindi di, di sunugon tungod kay ang Biblia mga na nasulti. Nga may tabo lang ang imperno, human ang 1,000 years. Nga bakas sa mga taong matarong nga pag-anin ni ginoos kalibutan, banhao niya ang tanang mga daot, ma matarong nga matay ang mga buhi, dadon pengos langit, papuyon sa langit, sulod sa 1,000 years, unya tiklo nga sa pag-anin ni Kristo, sikan kaming, na ay dili mabanhaw. Kinsa man eh, ang mga dautan. Oh, na kung sunugon si Ginoo ang mga nagaos karing baboy, pag-anhin niya, na ay di masunog. Kinsa man ay di masunog, katong nga matay ang mga dautan. Kaya naman po min Kaya dili pa, nila, dili pa panahon nga banhaon ang mga nangamatay nga dautan sa sikan kaming. Ang banhaon sa si ginoo kadtong nangamatay nga matarong mabanhaw sila sa gitawag nga unang pagkabanhaw. So na ay maulahi. Now, katong mga daotan nga nangamatay, pila man kalibog katuig tuig usa banhawa sila. Pwede na Og bahin pa sa uban pang nangamatay, mabuhit lamang sila kung matapos na ang usa kalibo katuig. Meaning, nga sa pag-ante ni sa itong hinuos kalibutan, Banhaon ang mga matarong ang daotan ibilin pa sila. Dadoon ang matarong paeus langit pabuyon sa 1000 years bakasyon ang mga daotan pod ni kalibutan na wala banhawa sulod pod sa usa kalibo katuig. Human sa 1000 years banhaon ang mga daotan okay, kaigsoonan. So, so diyan na may tabo ang pagsunog tungod kay nabanhaw na, na mga daotan. Pinadayag 20, versikulo 7. Tatanaw na ha? Versikulo 7. Tuon tamang kakisunan para mas masayot yung mga nasibliya. Na Pinadayag 20, versikulo 7. Inigkatapos na sa usa kalibo katuig. Ano? Inigkatapos na sa usa kalibo katuig ang yawa buhiyan gika siyang bilangguan o unya mitunga siyang sa ng ayuta o ginagilibutan ang kampo sa mga balaan apa na kalayo nga mikun sa dikan sa langit og milamoy nila Subuti pa sabot nga human sa 1000 years ay ha pa mahitabo ang impierno asa rabit ang mga dautan ni aras kalibutan kay kay natong gipuy ang kalibutan maornisya ang impierno hon sa si Ginoo wa, wa, wa na lain pang lugar may gala nga tawgo tug impierno ay mutuos ang mga tao nga ang impyerno na asa tunga sa langit og yuta di na tinuod eh. ni ana ito lo si Biblia 2 Pedro 3 versikulo 7 nga kining langit og yuta nga atong nakita karong nagalungtad gitagana alang sa kalayo gitipigan alang sa adlaw sa panudya o sa kalaglagan sa mga tao nga dili just nun sa ito pa ang atong itudlo ang impirno, ng imperno, kaya nung ipo yung kalibutan. Mabuta ng kwaon, tapos ginoo, kaya nito maabot yung sunog. O, oh, ginoon, hindi nga masiro Tungod ka ay mga pundok karon nga nagtudlo, nga wa, di mga tuglangit ang mga matarong. Sama na sa sinyo ba? Sama ng sa ba? Seventy. Nga ang mga tao ay di na langit. Na kung di mga tuglangit, di mga apay sunog. oh, mga apay sunog. So, akong balikon magkagsunan. Kung imutan aon, ang supunas ono Ningon dito, nag-ingon na ginoo nga ang salapi o bulawan dili makaluwa sa adlaw sa kasuko sa ginoo. Ang tibuok kalibutan lam sa kalayo. Sa pa, kining atong gipuyan ang kalibutan mo ni yung sunogos ginoo. Apan nga, nga ako ke, na ako nang isgutan mahigala tungod kay na atas tagna ni Propita Isayas. Nga ang nagkaon sa kaning baboy sunogon sa katapusan ng mga adlaw. Apan sa pagtuon sa bibliya mga nga adunay bersikulo nga dili pa panahon sa sikan kaming nga masunog sila kay ang nagkaon sa kaning baboy nga gid undang ang mga palahubog nga gid mo undang ang mga sugarol nga gid mo gid mo undang ang mga tao na naglapas, sana, pulok, asugo, nga naglapas sa napulo ka sugo nga wa gid mangundang hatod nga matay na lang inigbalik si Ginoo dili pa sila sunogon. wa pa masunog nga dotan diha tungod kay sa ako giingon lagi, nga ang mga dautan mabuhi lamang sila kung matapos sa ang 1,000 years. O nebao taga sa pag-anin na sa kalibutan sikan Kan Kaming, may pagsugod sa 1,000 years sa ihap. O, oh, hantod nga mga tarong, mataong matarong dato langit, magpuyo sila within 1,000 years. Sa ato pa, ang mga daotan ibilin sa yuta sunod sa 1,000 years. Human sa 1,000 years, banhaon ang mga dautan aron sunugon sa kalayo matuman ang tagna ni propeta Isayas, human ang 1000 years nga sunugon ang tanan nga nagkaon sa karneng baboy agom balikon nga ang nagkaon sa tanan ang nagkaon sa karneng baboy nagbuhat og daotan mga sugarol o mga palahubog ug uban pa naglapas sa nabulok kasugo masunog lang sila human sa 1000 years dili pa sira sunogon si kan kami atong kay panginawa ato, so, atong atong pagtuon karon matagaan at paglantaw sa malabot na panahon mao nga ang punto lang sa atong pagsangyaw dire dita mang hilabot ato lang gitun an gyud ang gitun na lang unsa biblia ato lang iwali para masayod mo samtang naa pa panahon Teknota, samtang buhi pata, abli pa ang kaluwasan, kung mamatay ta, sirado ang kaluwasan. Sunod, wa pa ni balik ang ginoo, abli pa ang kaluwasan. Ayaw pa abuta nga mo balik sa una, usak ka mo balik. Wa na panahon, mga kaigsunan. Kaya doon ba klase ng mga tao na nagpaabot sa ginoo? Nagpaabot para muuban o nagpaabot para dauban. Muna nga, kini mga tao nga nagpaabot para dauban, di ginamamiyag bisyo. Di na mo nagkaok ka ni Babo, di na mo nagkubog-hubog, di na mo inom o maisok ilim nun. Mauna mga tao nga nagpaabot para nauban. Pero ang mga tao nga nagpaabot para makauban sa si ginoo, magbagus kinabuhi, mga lagad sa si ginoo, dawaton ang botismo, dayon, padayon sa pagkinabuhi ng Diyos nun. So may magtanaw din ni dahil gubihiro, may buntag liha, Og usab ni Pastor Juniper Coligado, maayong uh, buntag niya, Pastor. Og usab ni Jubani Cantiro uh, Felicidario. Og usab ni Juan Tamad maayong pagtan-aw niya. So akong balikon ay kalimo sa pag-share tong live mga kaigsoonan. Ngatus mga parinte at mga higala gawas sa nasod sa Pilipinas aron sa akong giingon nga bisan pa kun wala mo magwali pero nakatabang mo gamit ang cellphone sa pag-share sa itong mensahe sa margihapon na nakawalita. So, ang pagsuporta pag pag, uh, pag pag, uh, sa itong ministry, so, on, maulang ang pag-matupadiha. Pag, Pag-ampo, ikaduha, pag-sin uh, may star sa ating nga live, aron sa pagsuporta sa itong ministry na itong ginahimok mong kaisunan. So, salamat kay may buntang may magtanaw o mag-ampo tas pagtapos. Minahan nga Dios kanay ikaw sa mga langit, salamat din kabuntagon. Salamat amas panahon, salamat sa si kinabuhi nga mighatag kanamo. Nalangin ni usab ang katauhan na minaw na katanaw, ug nagtuon sa balang kasulatan. Himo ang Ginoo nga ang amo sa pagpanigamot pinaginiini, ni ma siguro namo amahan ang kinabuhi ug ang katapusan. Tuloy kami sa matagos na kanamo, sa kanamo sa pagkinabuhi nga labay sa mga tubangan. Nalangin ni ang tanan nga nagasangyas sa balita, mga pastor, mga uban pang mga mensahero na nagasangyaw sa baga padayon labi na sa pagtudlo sa imo nga kasuguan ug balaod og uh, pasaylo kay may sa masala o magisalig ang matawat pinaagi lamang sa anak nga among manuluwa sa amin bueno sa alas timbangan sa katarungan ako si brother John uh, de la Piña may kaninyo nga magbutiyag sa ka oran mo sa kaluwasan apan ang sa kamato may krimen sa katawan nagasalamat may buntag gadlos ug babay bersikulo lang walang personalan